RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natao kini nga akong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rosemary, 18 years old, single, ug niya magpuyo sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong birth certificate ug sa akong PSA records. Kay wa man gud kini magkatukma. Aron nyo hisabtan, sugdon ko diyang mag-elementary pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Rosemary, pangandam na kay magpa-enroll ta. Yay! Mas school na gyud ko! Di magkat sa school, ha? Ang eskwelahan, dili playground, day. Maong dili magduwa dito. Magtuon. Di gyud ay pwede magduwa, ma. Aw, naaman mo'y panahon sa duwa. Sa recess og ting paniud to. Pero, ayaw na pagduwa, uy, kay panington ka. Unya, mahugaw pag yung uniform nimo. Manimaho pag yung kang adlaw inigpaulit nimo. Ay, dili di ita pwede ka duwa. Mato ka sa eskwelahan, aron magtuon. Dili magduwa, Rosemary. Okay, mama. Sige na, na. Magpa-enroll na ta. Next. Ay, kami, sir. Rosemary, alik na. Requirements. Dera, sir. May birth certificate na ning bata? Oo na kayo, sir. Oy, dera, sir, oh. Nataw bi aning bata, sir, nga dili pa mi kasado sa kumbana. Pero, gi-acknowledge ni siya sa kumbana, sir. May gipirmahan siya Louis sa birth certificate. Wala na problema. Apelyido naman kaha siyang papa ang gidain ning bata. Oo, sir. Kanang nakabutang diha. Okay, sige. Okay na ni. Salamat, sir. Anaday? Enroll na akong bibi. Kailan ko tagag baby, papa? Kay mas school na baya ko, mauwaw ko. Agoy, nagtinaga naman ning anak na to, Los. Sa man, na-enroll di siya? Oo, humana, uy, ganina. Oo, mayroon. Nya, may gipangayo nga requirements. Siyempre, doon naman yun na, uy. Labi na ang birth certificate sa bata.
Oo niya, okay na to iyang birth certificate. Nga, wa pa ba yata magkasal dihang natawo kini si Rosemary? Gidawat mas maestro, edi okay na siguro to. O, mayo hinuon. Uskwila ka na gidi ay, Rosemary. Oh, Papa. Og excited na kay ko nga musugod ng klase, Papa. Ma, Pa, nag-enroll ko na ako sa high school kay magkinahanglan ako noog PSA birth certificate. Ha? Unsa naman sab na Rose, eh? Ay bawo ko, ana. Lukat to na dito sa PSA. O naman na requirements ko, John. Kanang birth certificate nga gikan gud sa PSA. Ako ray, lukat, ana. Aron nga makapa-enroll ka na sa high school, Rosemary. Ay, pagkadali sa panahon. Mag-high school naman dahil ka, Rosemary. Oh, Ma. Og excited na ako nga magpa-enroll. Oh, karon, kung makalukat na si Papa ni mo sa imong birth certificate. Yan na ay. Si Papa na ni mo ay. Hello, Dong. Doon sa naman record ni Rosemary diri sa PSA nga dili man ni Mao. Ha? Ang iyang apelyido. Mao man ang iyang middle name. Unsa? Wagay ko kalibutan kung giunsang pagkaunsaa nga nga akong apelyido sa akong record sa PSA, mauman ang middle name. Hasta sad sila si Mama, naglibog sad ko na unsa. Kay sure man sila si Papa, nga gitarong nila og fill up ang akong live birth pagkatao nako. Og nipirma ang akong Papa, pag-acknowledge nako nga iya gyud kong anak. Unya, Giyon sa ba na niya pagsuwat dito? Ngang ako na mahinuong apelyido ang ilang gimiddle name sa pangan ni Rosemary. Na, ambot yun anak kung nganong naingon anak na, uy, dili ko kapaday ng eskwela, Ma. eskwela, uy. May ato ning sa, Naunsa din ang akong birth certificate, Ma. ang apelyedo lagi nimo. Mao ang akong apelyedo. O ang apelyedong papa nimo, mao na hinoy na himong middle name na Baylo. Ha? Aw ka na lang iswa yung hatag dito sa imong maestra, Ros. Kayo saon? Mo naman naghatag sa PC sa paglukat nako. Nya, dawaton ka ni sa akong teacher pa. Yung saon na ka na may gihatag sa taga-PSA. Og gipangayuan man kakaana sa imong maestra. O, di ka na lang ihatag. Uy, mao ba? Uy, kada kong problema ani, Rosemary. Mao ba, ma'am? Kaysa imong records baya, sukat pagsugod ni mo og eskwela sa elementary. Kang papa ni mo nga apelyido ang imong gida. Unya, unsaon man nato ini?
nga ang gikan man sa PSA ang angay natong sundon. Mao man ganing nangayo gid mi og birth certificate ninyo nga gikan sa PSA. Alam, ma'am, unsaon day na nako. Unsa man ning nakabutang ani? Legitimated of subsequent marriage of parents on December 27, 2008. Unsa man na siya, ma'am? Isuway ko nun ninyo adto sa PSAB o baka sa munisipyo aron nga magayran mo sa inyong angay buhaton. Nya unsaon man na, ma'am? Ipausab na. Sus, dako arabag magastos pagpausab aning apelyido. Kay kasuhon pa man eh. Unsa? Kaso? Uy, asa man taw tag-igasto para kaso, Rosemary, uy? Nya, ma. Unsaon man, ana? Makaundang makusa akong pag-eskwela. Nagsige pa ko og eskwela, pero nahadlok ko kung dili ko makagraduate karon sa senior high tungod ning akong apelyido. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, okay ra ba nga magdako sa apelyido sa akong papa bisag dili pakasal sila si mama pagkatao na ako? Kay nipirma man sa likod sa akong birth akong papa nga gi-acknowledge ko niya. Ikaduhang pangutana, pag high school na nako, gipangayuan mi sa among maestra og PSA birth certificate. Apa na resulta, kay ang akong apelyido sa akong papa, mao naman hinuon ang nahimong middle name. Nga naman kadi ay ni. Dako ba ning problema, ha? Ikatulong pangutana, unsa man say buti pasabot aning nakabutang nga legitimated of subsequent marriage of parents on December 27, 2008. Ikaupat nga pangutana, unsa may akong buhaton nga mo-graduate na baya ako sa senior high school? Pwede ba ko nga mag-promissory una ko sa dili pa ko kapausab sa akong apelyido? Ikalima og katapusang pangutana, kung magpausab ko sa akong apelyido, asa man ko moduol o pila man sad ang manggasto? Kung dili ni mapausab inigabot sa panahon nga motrabaho nako, magka-problema ba ko inig-process nako sa mga benefits? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rosemary. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Ang medical nga mga concerns, Dr. Rene Obra to your rescue and at your service. Busa ay nagpagdugay-dugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Puwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi gyud guys kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo o saragay hangyo namo. Kumpletuha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana aron among mas masabtan. Ikalipay po namo nga makibaw mi og taga-asa mong dapita na minaw sa ato ang programa kay lain-lain ang platforms na karon dili lang sa radyo no mapaminaw ang ato ang programa na atay DYHP RMN Cebu nga Facebook account with 1 million followers yahoo og naabot ta YouTube channel mao na ay namo pagdugay hay padagyod na kay para makibaw pod mi og taga-asa mo no. Thank you sa tanan nga mo paday nagpadayon og pagpaminaw sa ato ang programa
ug di man gani ninyo mapaminaw live na ag YouTube ug Facebook, ha? Thank you also sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook. Guys, hangyo ko, please like and follow The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Naapod na sa Facebook. Ako na siyang gisugdan nga page para sa mga kaalam ug mga additional nga mga discussions on legal issues in my hope no nga mas maduol ang balaod sa katawhan. Punto legal, of course, karong adlaw ato ang letter sender si Rosemary, 18 years old, single na sa taga Villa Hermoso, Negros Oriental. PSA nga documents o birth certificate ang iyahang problema kay wa nagtugma na ay mga discrepancies. Unya, nagskwela ra ba ni si Rose? So, muna ni iyahang problema nga basin magka-problema siya ini graduation niya. Very good ka, Rose Marie, for being in school. Padayon yun og skwela, ha? Di ni concern sa sinugdanan pa lang, ingnon ti ka, makagraduate ka, dili ni siya serious nga concern nga maoy makapahunong ni mong skwela or dili makapag-graduate ni mo. Pero tubagon gyapon na kay imong mga pangutana, girl, okay? Una, okay ra ba nga magdala ko sa apelido sa akong papa bisan dili pa kasal sila mama pagkataon nako? Kay nipirma man sa likod sa ako ang birth ang akong papa nga gi-acknowledge ko niya. That is correct and yes, okay ra. Ang imo halang status dili ka legitimate. Acknowledged lang ka, no, nga child sa imuhang papa kay nataw man ka nga wa na minyo at that time nga dili minyo ang imong mamag papa. But yes, okay ra dalhon ang apelido sa imuhang papa because naa may pirma sa birth certificate nimo. Na may ngan si imong papa, acknowledged pagyud ka. So okay ra. Go ta diriday. Ikaduhang pangutana. Pag high school kuno niya gipangayuan siya sa iyang maestra og PSA birth certificate. Apan ang resulta kay ang apelido sa iyang papa mauman hinuon iyang middle name. Ngano man kaha ni? Dako ba ning problema ha? Medyo magka-problema gyud ta because di man mao no ang gimando sa balaod kay pagkataw nimo wa na minyo ang imong mamag papa wa gyud unta kay middle name. But ang apelido nga nakabutang nimo ang apelido sa imuhang mama pagkadaga. Sayo pagyod ug naa man taga ni middle name, ang middle name unta sad sa imuhang mama, dili apelido sa imong papa. So kinahanglan lang gyud na siya Osbon, no? And i-change kay tangtangon kay gi-acknowledge man ka. So dili na mao, dapat wa kay middle name, no? Di siya na nakadakong problema, kinahanglan lang gyud siya Osbon para saktuhon. Now, unang pangutana, unsa may buot ikatulong pangutana, unsa may buot ipasabot aning nakabutang nga legitimated of subsequent marriage by parents on December 27, 2008. Ang pasabot ana day is that kung naana nay nakabutang din ha, meaning na corrected na day na imong birth certificate. Kay pag anak nimo ug pag-submit sa imuhang birth certificate nga bata pa ka, dili man minyo imong mama. So ang nakabutang dito nga status is illegitimate ka. Pero acknowledge ka sa imong papa. Only lang nga naa day sayop sa intra, no? Pero ang status, kung status lang ang atong pagasturyahan, illegitimate ka. Naalay sayop sa entry in the name, no? Linya-linya in one line. In one of the lines din sa birth certificate. Now, gilihok day na sa imuhang mamagpapa ang kanang imuhang birth certificate. Kay nakanote na sa kay kung maminyo manggod ang ginikanan, no, sa katong bata nga wa pa ngagian kasal ang iyahang ang mama, wa pa sila nakasal, nahimo manggod siya nga kung maminyo ang the same parents, malegitimated ang bata, ma-converted ang iyang status from illegitimate to legitimate. Unsaon man, ipakita ang birth certificate ug ang marriage certificate. Tan-awon, kinsa may papa dining nakabutang, kani, pareha. Kinsa may mama, mauni, nya, naminyo na ni sila. Yes, naminyo sila kahuman gianak. So, mahimo siyang legitimated. They went through it just it just explains ang pasabot anak day Rosemary nga giprocess days imuhang mamagpapa ang imuhang birth certificate ug ilahang gihimo ka nga legitimate child nila kay gikasal man sila. Ikaupat nga pangutana, unsa may akong buhaton nga mo graduate na baya ko sa senior high school. Pwede ba ko mag-promissory? Una ko sa dili
Una, sa dili ko pa mapausab ang akong apelido, dili naman gud na nimo usbon ang imong apelido. Naka-note na siya nga legitimated ka, sakto na gyud na ang imong apelido sa imong papa ang dalhon. Ang problema nato diri dapat ma-erase to ang middle name nimo nga maoy apelido sa imong papa. Maura gyud na. Igo ra gyud ka mo adto didto. Di ko sure og musugot ba silag promissory. Makagraduate ka pero ang kanang papel sa imong transcript of records ang sundon ang imong birth certificate. Kung di ka gusto nga naay problema, dalian na naglihok. Kung naa man gani na narehistro sa Villahermoso, adtua lang dito ang local civil registrar day, dali ra man kaayo na pagpadala lang og birth certificate sa imong papa, birth certificate sa imong mama, imong birth certificate ug ang ilang marriage certificate. Mausab ra gyud na dayon. Ay lang nagunya-unya i-priority lang gyud na. No, dali ra gyud kaayo na. Ikalima og katapusang pangutana, kung mapausab ko sa akong apelido, asa man ko moduol ug pila man sad ang magasto. Kung dili ni mapausab inig-abot sa panahon mo trabaho ko, maproblema ba ko anig process na kog sa mga benefits? Dili man, pero ang sundon gyud ug unsay naa sa imong PSA. So usbag gyud na ang imuhang PSA. And dali ra kayo na ako nang gisulti nimo unsay mga requirements nga imong kinahanglan andamon, pag photocopy na lang pud siguro og valid IDs nila nya dalhan na didto sa local civil registrar ug asa na rehistro ang imong birth certificate. Dali ra kaayo na. That is the only way kay ang PSA manggod ang sundon sa eskwelahan. Ang PSA sad ang sundon sa mga legal nga documents. Ug di na nimo usbon, mao gyud na imo gawa sa imuhang SSS, sa imuhang passport, sa imuhang driver's license, puhon, 18 na baya ka. So better nga imuhan na lang ng lihokon. Kausang lihok, wa nay hassle for the rest of your life. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tataka remen, daghang salamat, maayong adlaw o Viva Pit Senyor!